Maayong buntag kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channel 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Bombo Radio Philippines, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Proof Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Mga igsoon, nagtuo kita sa nabanhawng Kristo, apan ang mga pagkuso-kuso sa kinabuhi makapaluya kanato sa pag-ila kang Hesus nga atong Ginoo ug atong Dios. Sama kang Tomas, ang Ginoo nagtanyag kanato sa bag-ong kinabuhi ug nagapadayag sa iyang langitnong kaluoy alang kanatong mga makasasala ug huyang sa pagtuo. Nining ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, diin ato usab gisaulog ang kapistahan sa Dios nung kaluoy. Mudangop kita kaniya bisan paman sa atong pagkamasalaypon ug mutuo kita sa iya naghingapin nga gugma ug pasaylo. Uban sa atong Mass Presider, Most Reverend Cosme Damian R. Almedilla Didi, manindog kita ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios Amahan, diha sa panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maayong buntag. Atong idangop padayon og pangamuyo ngadto sa Amahang Langitnon ang mga frontliners, sila nga nag-alagad ug naghago alang sa pag-atiman atubang nining COVID pandemic. Ug ang kasulbaran niini atong idangop ngadto sa Amahang Langitnon sa iyang Dios nung kaluoy. Ug aron mahimo kitang angayan nining pagsaulog sa santos nga misa, pangayoon ta sa Ginoo ang pasaylo sa atong mga sala. Magdungan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako o yamot
sa unahuna, sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Dahil sa siyang mga tao, hindi sa'yo ka. Ginoong Diyos, langit kong hari, samahan magagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag pagsasala, sa kalibutan kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa buong, sa Amahan, dawata ang amo, pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon mo, Jesucristo. Juan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa kaluoy nga walay katapusan ni ining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag, nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, og sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, buhighari ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, ug sa pagpakigambitay sa pagpangaon ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nahiso kamod. Apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, maglipay kita og magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagabanhaw mao'y naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gihatagan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pakay sa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Buhi ang kamatuoran. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikaw, Ginoo, ang dalan ng kinabuhi, ang kamatuoran. Hallelujah. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw nikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa mga napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila,
Gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitunga si Jesus ug mibarog sa tiliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat ni ining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong pagtahod sa atong mahal nga obispo, Bishop Cosme Damian Almedilla, mga kaigsuunang kaparian, kamadrihan, sa atong mga government officials, local and national and throughout the world, mga pamilya nga naa sa imong tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagsunod karon sa live streaming ug uban pang media, sa mga kabataan, mga batanon, mga volunteers, frontliners, nga diin karon naa naghatag sa ilang kaugalingon o presensya sa tanang katawhan sa Diocese sa Butuan, katawhan sa Tibok Mindanao, Tibok Pilipinas, o sa Tibok Kalibutan. A blessed fiesta celebration of the Divine Mercy kaninyong tanan. Karong adlaw, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Human sa iyang pagkabanhaw, karon sab adlaw gisaulog sa tibok simbahan ang Divine Mercy Sunday o sa lain Doubting Thomas Sunday nga diin usab gihulagway diha sa atong ebanghelyo karon. Sa tibuok kalibutan, every 3 o'clock in the afternoon, there is an increasing number of people who pray the chaplet of the Divine Mercy. And we have witnessed people throughout the world nga mag-ampo nining chaplet of the Divine Mercy. Adunay mga posters and images nga ato makita sa mga simbahan, sa atong mga panimalay, sa atong mga opisina, bisan gani sa atong mga sakyanan, bisan sa atong mga wallet. Aduna kitay mga image and posters nga atong makita sa Divine Mercy nga naa sa tagsa-tagsa nato ka mga panimalay, simbahan o sa atong mga sakyanan. Wingon ko, nindot kayo nga kasaulugan tungod kay kini gisaulog sa tibuok kalibutan, gikan sa kabataan, batanon, mga pamilya, people from different walks of life, naghatag diining pagsimba, pagsaulog sa Divine Mercy Sunday. Ang pangutana, what really is the Catholic doctrine of the Divine Mercy?
Nagsugod kini sa usa ka private apparition of Jesus to a simple woman, a Polish nun, Saint Faustina of Kowalska. Ang mensahe mahitungod sa kaluoy sa Ginoo. Buot o gusto ni Jesus ka kining maong simple, ordinaryo nga babae nga nahimong madre. Siya ang gitugyanan sa pagpaambit o pagsangyaw si Saint Faustina of Kowalska kining mensahe sa kaluoy sa Ginoo. Through the personal concern and the principal teaching of Pope John Paul II, now Saint John Paul II, we now have a widespread devotion of the Divine Mercy. Nindot ang pagtudlo o ang concern ni Pope John Paul II nga sa tibuok kalibutan aduna kitay devotion sa Divine Mercy. O bingon usab si Pope Benedict XVI. Ningon siya, we have to strengthen, we have to solidify the proclamation of the Divine Mercy, which is the pressing point of our mission in our time. So gilig-on niya ang devotion sa atong Divine Mercy nga ginahanglan masinati sa mga tao sa tibuok kalibusan. Ningon sab si Pope Francis, the Church feels the urgent need to proclaim the mercy of God. Gibati sa simbahan nga gikinahanglan nga atong isangyaw ang kaluoy sa Ginoo to different people from different walks of life. Mapabati ang kaluoy sa Ginoo sa matag usa kanato. Kung mingon kitag mercy, kaluoy, this is not just feeling, but mercy is a synthesis of justice and compassion. Kumingon kita, hustisya, kaangayan, unsay sakto, unsay nindot nga papahatag nato sa matag usa kanato. Kumingon kita og compassion, it is not just feeling and emotion. Pero kumingon kita compassion, we have to suffer with, meaning your joy is my joy, your pain is my pain. Your struggle is also my struggle. Ang imong kasakit, ako usab nga gibati nga kasakit. Pananglitan kung namatyan mo, mingon ko diha kanimo, I am one with you in these days of bereavement. Munay gitawag nato nga compassion. To suffer with people, to feel their pain, their frustrations, their disappointments sa ilang tagsa-tagsa kagwalingon. Monang mingon ta, justice and compassion should come together, and the product is mercy. So monang mingon ta sa atong kagalingon nga ang atong mga pagbati, ang atong mga pakighiusa, pakiglambigit ngadto sa mga tao, dili lamang sa mabaw nga mga pagbati, kundi pagpalawom sa atong pakighiusa sa katawhan, ilabi na nining mga panahuna karon. Siguro, mingon ta sa atong kagalingon, there are ways where we can exercise and experience the mercy of God. For me, to experience and to exercise the mercy of God is through forgiveness. Pagpasaylo sa atong mga sala. For me, one of the most difficult things for us human person to do is to forgive. When I was a seminarian, I have met people, good people, respectable people, who somehow never attained true peace, who somehow never attained true consolation simply because
they have decided clearly not to forgive. There was a husband who cannot forgive his wife, or a wife cannot forgive her husband. There was also a father who cannot forgive his son, or a daughter cannot forgive her mother. There was also a father-in-law who cannot forgive his son-in-law. A mother-in-law cannot forgive her daughter-in-law. There was also a manager who cannot forgive his worker, or a worker cannot forgive his manager. There was also a priest who cannot forgive his parish worker, and a parish worker cannot forgive his parish priest. There was also a priest who cannot forgive his bishop, and a bishop who cannot forgive his priest. Forgiveness is always an issue in our family, in different organizations, different institutions. We can always experience unforgiveness. Bisan diha sa atong tagsa-tagsa ka mga opisina. Adunay mga tao, mga kauban sa atong trabaho, nga hangtod karon wa magtingganay, nagdiumtanay. That is why I should say one of the most difficult things for us human person to do is to forgive. Forgiveness is that dimension of love which makes love and mercy forever. I cannot say I love the Lord, I believe in God. I cannot say I love my family, and yet I cannot forgive my father. And yet I cannot forgive my former parish priest. If I should say I love God, I believe in Jesus, I must be willing to forgive. I must be willing to really offer a room, a space, and a place of forgiveness and reconciliation. My dear friends, sisters, and brothers, we know when we cannot forgive, we are not happy. When we cannot forgive, we are not at peace. When we cannot forgive, we cannot sleep well. When we cannot forgive, we cannot really be enthusiastic and energetic. Because when we cannot forgive, we commit a sin. And we know sin is always ugly. Sin is always dark. But when we are open for forgiveness, for reconciliation, there should always be a joy deep in us. Tanawa ra gunang mga ginikanan, bana ug asawa nga magkauli. Diba? Happy ang tanan, happy ang mga anak. Bisan sa atong tagsa-tagsa kakawalingon, when we can experience forgiveness, when we can forgive persons who have hurt us. Adunay mga tao karon nga bisag 25 na katuig nagdumot lang gihapon. Silver celebration of your unforgiveness. When we cannot forgive, we hurt ourselves. Bugat, dili lalim, kung dili ta makapasaylo. That is why, in the gospel today, it is made mention, the gospel tells about Jesus' gift of forgiveness, the sacrament of forgiveness. Ang iyang mga apostoles, look at these apostles of Jesus. They have been loved by Jesus. They have been protected, cared, provided by Jesus. But these apostles abandoned Him on His passion and death. Then after the resurrection, Jesus appeared before the apostles gathering together. They gathered together in one room, and Jesus appeared before the apostles, and He said to them, "Peace be with you. Ang kalinaw maanaa kaninyo." Ningon si Jesus, "Kalimti na ang inyong mga sala." Pedro, kalimti na nga imo kong gilimod makatulo. Tomas, kalimti. Kamo mga apostoles nga inyo kong gipasagdan panahon sa akong pag-antos, akong kasakit ug sa akong kamatayon, namiya mo kanako. Today, I will forgive you.
Forget everything what had happened in the past. Start a new beginning. Start a new life, and that is a life with me. Isangyaw ninyo sa tibok kalibutan ang pagpasaylo. Isulti nga to sa mga tao. Kung unsay inyong pasayloon sa kalibutan, pasayloon ako. O dili ninyo pasayloon, dili sab nako pasayloon. Sa to pa, kining mga apostoles, they are now instruments of forgiveness, of reconciliation. O alang ka nato, nindot nga butang, nga atong mapabati, atong makita o masinati sa atong kagulingon. Look at Jesus and Matthew. Di ba si Mateo usa ka kobrador sa buhis? Nakita siya ni Jesus dito sa iyang opisina ug gingnan siya, sunod ka nako. Unya mikaon si Jesus ngadto sa balay ni Mateo ug uban pang mga kobrador sa buhis. Unsay gibuhat? Unsay gisulti sa mga Hudiyo? Nagbagutbot ug nagbagulbol sila. O mingon sila kang Jesus, nganong nakigsalo man kining Ginoo, kining master, ngadto sa mga makasasala o kobrador sa buhis. Nitubag si Jesus og iyang gisultihan, iyang mga tinun-an. I desire not sacrifice but mercy. Sick people need doctors. Mga masakiton ang mga tao, magkinahanglan sila doktor. I have come not to call for the righteous but for sinners. Alang kanato nga mga makasasala ni Mateo, bisan kinsa pang mga tawhana, we have hope because there is always a God of mercy, a God of forgiveness, nga nagpadayag diha sa atong tasatag sa kagulingon, dinhi ug karon sa atong kinabuhi. Look at Zacchaeus, the chief tax collector again. Usay gisulti niya, kay tungod kay mubo man si Zacchaeus niya, saka siya sa kahoy nga sikomoro, ug nakit-an siya ni Jesus. Umingon si Jesus kang Zacchaeus, Zacchaeus, naog diha, gusto kong muadto sa imong balay karon. Bibisita, miadto si Jesus ngadto sa balay ni Zacchaeus. Zacchaeus, ningon siya, salvation has come to this house. Ningon sa Ginoo, kung naay mga tao nga akong gilimbungan o gitikasan, ulian ko sila sa makaupat. O ang uban, ang katunga akong ihatag ngadto sa mga kabos. The response of Jesus and the message of Jesus to Zacchaeus, salvation has come to this house. Meaning, gipasaylo tanaka sa imong pagkatikasan. Gipasaylo tanaka sa imong pagkalimbungan. Starting today, salvation has come to your house, has come to you. Start a new beginning. Start a new life, and that is a life with Jesus. Katong kawatan nga gilansang sa wala o sa tuo. O ang usami ingon, Jesus ko, Ginoo, hinumdumi ako kung maghari ka na sa imong paraiso. What was the response of Jesus? Today, you will be with me in paradise. Karon adto ka sa akong paraiso. What does it mean? Mercy is just a request away. Mercy is just a request away. Ningon ang Ginoo, mercy, forgiveness is in. What does it mean? Now na. Karon pasayloon tanaka. Adto ka sa akong paraiso. And that is, friends, sisters, and brothers, we can really appreciate and we are always grateful to the forgiveness, love, and mercy that Jesus expressed ngadto sa iyang mga apostoles, ngadto sa iyang mga sumusunod o kanatong tanan. Mingon ko, ako 24 na ko katuig sa akong pagkapari, adunay mga pari, mga madre, bisan kinsa nato nga mga klase sa mga tao karon. Mingon ko, niabot ko og 24 katuig og 53 na sa akong edad. Mingon ko, I have come to survive until this moment, until this time precisely because of the love and mercy of God. Gitawag ko sa Ginoo sa akong pagkapari tungod kay naluoy ang Ginoo kanako.
gibati nako ang kaluoy sa Ginoo. Hangtod karon nga bisan pa sa kadaghan nga mga challenges sa atong kinabuhi, bisan pa sa kadaghan nga mga tao nga usahay mo biyay-biyay o mudaot kanato. Friends, sisters, and brothers, from the book of Sirach, it says, when you serve the Lord, prepare yourselves for trials. Brothers and sisters, when you serve the Lord, prepare yourselves for trials. I think this is one important thing that we need to remember today. Forgiveness. Forgiveness is that dimension of love which makes love and mercy forever. Secondly, we can exercise and experience the mercy of God through the Eucharist. Remember, the celebration of the Eucharist speaks to us the importance of being present. Ang presensya sa Ginoo naa sa matag usa kanato. Your presence, our parishioners, kamong mga pamilya sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Your presence is very important. The presence of God can be experienced through the Word, the Gospel, the readings that we have heard today. The presence of God can experience through this bread and wine that will become the body and blood of Christ. That is why the celebration of the Eucharist speaks to us the importance of being present. Ang imong presensya sa Ginoo nga naa sa matag usa kanato. Di ba? The Gospel mentions about Thomas who cannot believe the resurrection of Christ because he was not able to see and experience Jesus after the resurrection, because Thomas, on the first appearance of Jesus before his apostles, Thomas was absent. Remember that, Thomas was absent. But for the next time, the second appearance of Jesus, gathered together the apostles, Jesus appeared for the second time, and Thomas was present. Because Thomas was present, he was blessed with faith. That is why the faith of Thomas was restored, because he was able to experience the very presence of Jesus sa iyang pagkabanhaw. Nabuhi, natagaan, o bag-ong kinabuhi, bag-ong pagtuo, ngaligon, si Tomas sa iyang pagkakaplag o pagkasinati sa presensya sa Ginoo after his resurrection. Mga igsuon, if God is present to us, if God is present in our family, if God is present in our hearts, if you are present to our God, o naapod atag presensya sa matag usa kanato, para kanato dili lisod nga makahatag kita sa atong gugma, makahatag kita sa atong mga pagbati, suporta, pagpangalagad sa atong isikataw, mga silingan, atong pamilya, atong simbahan, atong gobyerno. Ang kasaluogan sa Santos nga Misa kanang pan ug bino nga nahimong lawas og dugo ni Kristo. Three important words. That bread, broken, shared. Ang pan nga lawas ni Kristo nga gipikas nga iyang gipaambit alang kanato aron kita mamahimong mahupay, maayo sa atong mga balatian. Every time we celebrate the Eucharist, we can always experience healing. We can always experience mercy, love, forgiveness nga atong mapabati sa matag usa kanato. Kung ang presensya sa Ginoo dili lisod alang sa mga medical practitioners nga mobiya sa ilang mga panimalay, mga nurses, mga volunteers, mga frontliners nga mohatag sa ilang kaugalingon bisan kon naa sila sa kakuyaw when they will be infected by this COVID-19 pandemic. But for them, this is our call, this is our challenge. And we would like to give our affirmation, our appreciation ni ining mga tawhana nga nangalagad sa atong mga kaigsuunan labi na karong panahon na. Tungod kay nabati nila ang presensya,
ang suporta, gugma o kaluoy nga gihatag nila alang kanatong tanan. Alang sa mga katawhan nga nangalagad sa prisuhan, kita nga nangalagad sa prisuhan, nga andam kita muhatag sa mga bugas, sa atong mga tinapa, sa atong mga sabon, toothpaste, ug uban pa nga atong matagaan kining mga tawhana. They are also image of God. They need our love, our presence, our support, and let us also make them also feel that they are also loved and blessed by God more than what we think we deserve. More than what they think they deserve. Kining tanan, pagpadayag sa gugma sa Ginoo. So nining panahon na mga igsoon, panumduman kita sa pesta o sa atong kasaulugan sa Divine Mercy Sunday to exercise and experience the mercy of God. Please don't forget forgiveness. Please don't forget the importance of being present. Bisag kamo sa inyong panimalay, dili mo makalakaw but your presence. Bisan sa inyong mga kwarta nga inyong gikuha gitabang sa mga gigsuon nato nga magigutom. That is expression and exercise of the mercy of God. So kanatong tanan sa tibok kalibutan, sa tibok kakatawhan, atong i-embrace ang kaluoy gugma sa Ginoo nga iyang ihatag kanatong tanan. Forgiveness and the celebration of the Eucharist is one way of experiencing and exercising the mercy of God. Salamat Ginoo nga kaming tanan imong gikaluyan. Palakpakan nato ang Ginoo. Ato karong bag-ohon ang atong pagtuo, magdungan palihog. Nagatuo kami sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo kami kang Hesukristo yang bugtong anak atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, na tao ni Maria nga berhen, naganto sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, mobalik siya ron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, santos o katolikong simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Wala kita makakita sa nabanhawng Hesus apan nagtuo gihapon kita kaniya, uban sa masaligong pagtuo, dad-o natong karon ang atong mga kabalaka o mga panginahanglan sa iyang atubangan. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, Ginoo paminawa kami. Ginoo paminawa kami. Nga ang mga walay pagtuo makakaplag diha sa simbahan ug sa buhing timailhan sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo paminawa kami. Nga ang mga kanasuran, kabusman o adunahan, magduyog sa paglihok aron pagpaambit sa makiangayon sa mga katigayunan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo paminawa kami. Nga sila nga nagduha-duha, madani ngadto sa pagtuo, pinaagi sa panigingnan sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo paminawa kami. Nga ang mga makasasala, madasig sa pagduol sa sakramento sa pakiguli, labi na ni ining Domingo sa kapistahan sa Dios noong kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo paminawa kami.
nga ang mga nangamatay makaambit sa bag-ong kinabuhi sa paggabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong tagsa-tagsa nga mga katuyuan o mga pahanungdan, atong ipadangat ngadto sa Ginoo diha sa diyutayng kahilom. Maluluyong Diyos, imo kaming gidasig sa pagbangon human kami na hisukamod sa sala. Pinaagi sa imong walay puas nga gugma o kaluoy. Tabangi kami sa tinuod nga pagbag-o ug dasiga kami sa pagpasaylo o pagpakita og kaluoy ngadto sa among isig kamakasasala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog dawat ta Ginoo, king mga kasangapan ug binuo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among mamahimong lawas ni Kristo, ihatag sa atong palihog dawat ta Ginoo, king mga kasangapan ug binuo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanungan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang inyo ug ako nga sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg magimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kabusalanan, sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang nabag-o pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa ninyo. Manausap kanimo, Ibayaw niyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunayg magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, apan labi ni gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nga nasa kinabuhi nga dayon.
ug alang sayang katawhan, nablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit, ang amo gud nga kamatayon, natubos man sayang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi, nabanhaw, pinagi sayang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibuo kalibutan, ug usabang mga anghel sa kalangitan, niduyog sa pag-awit, sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong, nga pag-awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana, Usana sa kaitaasan. Unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, Usana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, si padalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, mga sala mapasaylo. Buhata sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, siya naman Kristo, siya bumalingani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Cosme Damian among obispo sa nang mga kaparian. Hinumdumi sab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan, nga pasayloon ta sa atong mga sala, ug nga dadon usab kita niya sa pagpasaylo ug pagkaluoy sa mga nakasala kanato. Mangayog kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Imo man ang inarilan, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, mingon ka sa imong mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag kaninyo. Ginaway tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami,
sa imong kalinaw o kahiusa, buhi kaghari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo man naa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, ganamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, ganamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kaligtasan. Ang atong Ginoong Hesukristo, Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit mo ambit sa iyang bangkiti nga balaan. Ginoo, di ako angay kalawad kanimo. Hiyas ikaw, turan sa kahayag ang imong pagsilak ipalayo sa dago. Ngunit karon na lang sa pag-ambit mo ang langit kita sa pagpalahilom. Damdami ang tanan nga imong silingan kay silang tulubagon mo. Hiyas ikaw kapililhon kung maging ka. Hiyas ikaw kadalaygon kung makikamit ka. Hiyas ikaw ulawanon nga binuhat sa Ginoo. Bisan kapos anunahan ang pagigugma mo. Kung manggihatago ng imong palad, may bahandi ka nga kanunay hatag. Ang kawanon mo, mao'y kawanon ko, kay kita sa kaangayan na na. Hiyas ikaw kabililhon kung makigsalo ka.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ngang gahom sa among pagkalawat, nining Pasko sa pagkabanhaw, magpadayon unta kanunay, dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Dios sa among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon, sa hinungdan nining maong virus, nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses, ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, police, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diosnong lamdag ug kusog. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga makahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Antonio de Padua, Iampo mo kami. San Judas Tadeo, Iampo mo kami. San Francisco de Sales, Iampo mo kami. Santa Ana, Iampo mo kami. tanang mga santos sa langit. Iampo ninyo kami. Palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo nining atong santos nga misa karon nga mao si Most Reverend Cosme Damian R. Almedilla Didi ug sa atong humilist Monsignor Roel S. Lasco. Gusab ang nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channel 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Bombo Radio Philippines, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Proof Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father sa Tonino Orius University. Daghang salamat. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo, magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Dala ninyo ang kalinaw ni Kristo,
Hallelujah, Hallelujah. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Mayo't ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Magliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukha at salat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Sumayaw buong bayan, luksod sabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niyang ang gising ng bukid, liwanag ng Diyos sumaati. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at tala, siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.